Sobrang gabi. Mura nga. Natadaan ng kwarta yung bike vlog. Pila. Kasi kuwan. Noon ang pod. Mga silog ba? Dili na mainit. Silog ba? Watermelon. Isa watermelon? Duwag mo na iluto to eh. Luto. Kwarta na bike vlog. Lagyan ko ng sinugbang. Murag ilawilo pa. Luto na eh. Kain na sinuba. Kain na sinuba. Itusun. Wala lang eh. Wow. Wala ka. Nabangko ka kawayan daw. Bilat, dalaim ko sa nanidong. Unsa man? Unsa? Yung gabas ko na, paano ba? Kaya dong. Naman. Well, Ang butang. sige, bumbong ko siya baby gray. Asa na yung bubul nila? Oo, yung asa na. Okay. Kuha diha. Sakay ka bumulong lang? Lipiti na lang. Uy, hawa diha. Sabay pa dito lang ka. Miwa, wa. Tapos yan. Bibi, wa. Hawa, matunggan. Bibi. Ayaw. Ayaw. Awayon, bi. Yo. Awayon, bi. Yo, tito. Awayon, bi. Bago ka nanay. Bago to nanay. Bago. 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 Ay, paginay. Dagan. Nas dito nga mo eh. Ikaw ba? Ikaw ba? Awayon, bi. Pa! Kakawayan eh. Bukas kahoy. Dangi, dugi. Wala na tayo kapag sa bangira, Tol. Ang sama. Saan? Ang gusot nila ba? Ito man. Ito, May! Oh, aman saya. Ito si Daisy. Aman. Ikaw, ready, set? Ibili ng kwan. Ibili ng car. Nai-car dito lain. Ikaw lang, dirty. Ayo, dira. Oh, saya. Pakwa, ang pud ni pa. Kahit kuha mo ni pa. Kanang pa. Ito mo nila. Ay, saya. Uy, maulog ka diya. Ay, dili. Ari ka lang. Saya, oh. Baby saya, oh. Jump! Ayaw, di ka tinigil ka matulog ko din na. Ay, dira. Tumok ka. Oo, di ka? Dan, tumok ko din na. Kuya, kuya. Ay, kuya. Dan. Diri. Tulog ka lang tala. Dili mo din na lagi.
Abot. Ano, isip ko. Pagkatundod ko, sa tukong dudong. Wala may line. Taas nga. Tutok na. Pinong bulpin. Ballpen, Jay. Ballpen. Wala ko yung ballpen. Bulpin, sumisigsunod dito. Dito sa... Ano, sus. Min, alam lang bulpin. Hindi ko kigabtan. Uy. Ang pala, di ay? Oo. Ay, mama na ang kuha. Di ay, mama na yung gikuha ka na sa mga I love you. Oh. I love you. Basta iya ko. Ikaw lagi. Ano tutuan? Ano, tayo magtuktok. Ano, tawag ano? Siyo, siyo, siyo. Oh, malanggoy, guys. Ato na ibalikan. Dagong. Huwag mo nila ito. Kuan. Ya. Look! Look. Why mo pa kuya on? Yung tangtang na? Ha? Yung tangtang? Ang tangon. Wala ang bara? Asa ang bara na? Wala na? Mas kuya, kabulot. Ano pag itago ni kuya? Yan. Makuan ka. Ari na. Bayan sipon mo. Wala. Akong duwa, magpuyo mong duwa ba? Ari, rin ko na. Kaya magpuda lang ka duwa. Dere. Hindi ka ma'am. Sit down. Sit down. Dang, may utang. Suya lang. Ali. Dance. Uy, dali. Dirty, oh. Dali. Bang. Sit down. Sapat ko yun. Oh, diha. Oh, diha mo mag-sit down. Abog. No. Abog. Sabog. Udah abog. Ang gigipon. Diyan, ginawa. Di beses ilong. Mana? Dana. Ha? No saja, no kaya matunog. Magtunog si Bibi dire. Ali, sit down ali. Tambal ulit. Tambal na? Tambal? Kinsan tumbal? Ingon ka akong tambal, be? Uy. Ingon ka na akong tambal, ha? Sige, yun kumain yung mama niya. Pagpaibalon sa Bulacan, sige. Ano yung mga... Ora samsam mo. Ram samsam. Ram samsam. Dance. Kita na yun. Ram samsam. Tabang ka? Ambil na silig din. Dito siya yung dangin suko. Ang trabaho si RG. Hindi na ako magbili. Hindi na ako magbili si Bibi. Pero ni mukha mo si Bibi din, maulog. Labas mo sige. Oh, fix that. Fix buka.
tatay sa inyong lubot. Say tatay. Kiss si tatay sa inyong lubot. Kiss si tatay sa inyong lubot. Saba? Ang natunog na daan agad? Wala, hindi nga natunog na agad. Ay, sinuon. Tunog na. Bibigre. Na, saan na lang. Guilty ba kay anak kayo ng ano? Gusto mo magtilo? Ulam mo eh. Oh. Anak ko ba? Dikit kayo. Eh? Ang kukulang niya. Pero iyang tirawa. Dikit kay tanan. Pero si RJ, bitaw nga ano kay Til. Taga sa pamoy. Oh. Yeah. Okay, dikit ka na iya. Anak kayo. Oh. Basta ano pamoy si kumagaw sa kasa. Ano kung may gani kay kaya. Ito ba si RJ ay? Ayan, ayan, ayan. Diin. Dance, dance. Da. Alubot, alubot. Da. Ano? Da. Pateng, bahay. Tao na lang. Buya. Pagkawat. Ang Oh, lubot, hala. Kaikwat ang lubot. Kaikwat. Pwede na yung lubot. Mas pinag-lubot ka. Saan ang lubot ka ron? Tao eh. Ito rin niya. Paglamok. Yeah. Oh, may go ka, oh, mayayay, anak. Sit down, baby. Ay, sus, kabuot ang sa bata. Agoy. Ano ba, baby? Sit down, baby. Oh, nabalik mo na lang. Very good. Very good, baby Gray. Oh, wala na. Ano? Oh, wala na. Oh, wala na ang tantang. Good ni baby Gray. Oh, bulok. Ay, dito lang. Halili. Ipanilip mo ang tanong mo. Halili. Be. Martilyo, gidi natin ang martilyo kay Kamiton. Gidi natin ikaw. Sige na. Magdukdok pa siya iaa. Sige na ikaw. Gidi tatay, magdukdok pa si tatay. Oh, dana. Ano, upo na ni tatay. Na tatay, oh. Thanks, tatay. Thank you, tatay. Oo. Thank you. Thank you. Thank you, tatay. Ay, ikot. Sit down. Sit down. Sit down. Magkat na kasi mong hairby, uy. Pusa, mohid. Bantay, may ka. Ay, ang baby. Kuya Gray. Oh. Kuya Gray. Wait, baga gang. Baga din ang astig. Nya mo apel pa siya panday oy. Ako, matulog ka sa ransa. Mayay ang bata. Ikaw na lang. Dali na yung ghost niya. Na, mamaak na pala ang ghost. Oh, akong ka ghost. Sit down, baby. Baby, sit down. Pwede mo kang lang, imong hit. Ghost it too. So, why race na mo nagbalik ko yan? Chucky? Ay, chap di ay. Abi na ko shopping. Chap di ay, abi na ko shopping. Chap. Chuck? Chopping di ay. Oh. Oh. No, kay matagak. Kabot mo kahoy. Oh. Kabot mo kahoy. Oh. Ito. Ah! Ambak man si Bibi Gray, oy. Ambak.
Ha? Tai. Nay tai ang hands. Wash hands, wash. Oh, ka wash hands. Ka wash hands. Hands. Wash hands, wash. Sama ng mash. Na, may mag-isalod ya. Oh. Ko, ito na, lakaw na sila. Dili ta mulakaw kay mabiyaan ta ni tatay. Si Jeffrey ag sa RJ. Tito. Wala. Lo. Oh, uy, tawag ka tita. Kao sakay na. Launa dili na ni masakay. Biyaan si Arjidus oh. Tawag lagi na siya. Tita. Pandem ba sila? Di ba sila mag-away-away, day? Ha? Nag-away po. Usahay kan pero kuan ka nang manungog ba? Kusog man ta manungog. Ay, dili na kuyugon si Arjidus ay, dili na ay. Dilin ka? Kanta ni tatay, mugawas man na si tatay. No. Mugawas lagi. Nagrado kay siya, uy, masakay na lagi kuno siya. Adlok sa mabiyaan. Adlok kay isa di kasakay, mabiyaan siya. Tanawag. Dana, Hamid. Hamid. Gunit, gunit. Kuya. Oh, hawid kuya, hawid si Zaya. Hulog ka. Hawid. Hawid. Uy. Iyang gipon itong balik. Stay sa iyang short. Sabak nanay. Alihatin.
hawid. Hawid ha. Yes, kuya lang mo. Anay. Oo. Tuyok ang ligid. Ang ligid ka tuyok. Ang tuyok. Anak, run. Anak, tuyok. Kuya dito. Ka, kato magkitap-tap sa tuyok mo. Ay, babad mo ka na lang, magkikapok. Ama yung buling. Ayaw, dili. Dili mo na. Inaw kay na ay gok. Oh, naigos. Gas bang? Abaya. Kasaba pizza. Uyog ka oh. Ha? Kana ra? Wow, bibi uy. Bangin ko siya. Good. Good. Sakyan. Lantaw no. Tayo pa pa. Wala mo. Dari, ito na lang. Iyo ko pa. Iyo sapat. Hey, master. Ano ka na? Question toast. Rice. Ito na pala eh, ulit.
Tada! Kayo, oh. Hala! Wala nag-umiikap siya sa kwota sa ba? Wala ang buka. Ay, naabot tayo sa iyo. Sige, gan. Pagsina. Napis ka na ng kuwan ay. May pizza? Ilisil si Lina. Okay, sa piso. Antay, daya! Sa kuan kay baga-baga. Itong sa karusa na yung bawal. Ang pizza, baby? Ano dira? Sir, tubutan. Halang pizza. Halang. Hoy! Halang pizza. Halang. No, no, hawid ha. Kaya gamot dirty. Oo, ito yun. Pag hinatutito ka, hawid RJ. Si baby, Diyan Jen. ka na. Okay, ang gamot sige. Ana, ato motor. Akit, akit. Buhay ka. Guys, Tada! Yummy? Yummy? Yeah. Ang pizza. Ngayo ko pizza, oy. Ngayo ko. Wasa na, mahawid. Ngayo ko. Ala, ice cream ni. Oh. Bite ice cream. Wait lang. It, tata. Ito kuya. Wasa. Dirty. Wasa lang. Wasa sa kumansa. Wasa sa takam. Was. It din ito. Na. Hi, hello. Ito kuya Gil ko. Ito kuya Gil. Sa amang Jen. Buwan niya. Sorry kuya. Dira kuya oh. Halang pizza. Halang na. Sa Sorry kuya. tita, oy. Halang kuya. Ibutangan maghalang ni tita. Sorry kuya. Kasi padugo pa si Aji. Wala pa. Wala. Kuya. Sir, doon, kuan. Hindi naman sila. Yung panday sa taas. Ketchup. Halang yan. Kaya pizza, eat ko. No, kay. Paito. No. Ano yan? Hello. Alam. Ang larang eh. Dili halang. Dili halang Kay sa tito to. Katunin ko ang migi. Pati mo ka. Ayun, dito na mabuang. Dili na, mabuwak na. Okay na, di ba sunog ako? Magpalit ta. Tara, palit ta. Oh, tara. Tanda? Rico. Ha? Basta. Upo mo. Wait lang. Dahil, alam? Dala ka eh? Oh, eat mo na ka. Drink. Drink di, uy. Wait lang. Na, drink food. Diyo ka niya? Drink. Ah, ha? Good?
Pisa. Sarap pizza! Baby way! Yeah, yay! Yay! Kun? Hmm? Pizza? Naman. Roda na pizza. Pizza gan. Pizza gan. Marilyn? Haman. Tapos papag water. Like water. Asa man? Marilyn? Asa mo water? Di makaon na rin, oh, Lisa. Tawala, be. Oh. Hindi siya bakaw na. Ay, buat ito. Ano na? Hinahayang pisa. Ah. Yummy? Yummy? Matay ko ang tuwang niya. Kita ni black water, inom ni. Ikaw ang ganyan black water. Ipalit si tita. Inom ka black water? Black water? Oh, black water. Inom ka black water? Nigiluwa na. Nanay, like ako na niya eh. Mama ng water ni mo. Watermelon. Asa man? Asa imong water? Watermelon. Tibol. Naputang. Na watermelon ko na oh. Watermelon. Oh, ayaw na, ayaw na. Watermelon. Ikaw ka na, watermelon na. Ablihan na, ablihan. Tro, drink sa water. Oh. O, gasan ka na. Okay, wait sa water. Drink sa water. Watermelon. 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 Water money. Ikaw ka, water money. Water money. Ah. Ah. Nabali man yung mong slipper. Watermelon. Ah. Watermelon. Asa, balik mo slipper. Watermelon. Balik sa slipper, balik. Watermelon. Ah, sila rin. Ah. Asuki, asuki. Saya daw, saya. Say mo gre? Water money. Watermelon. May watermelon. Watermelon. Asa man? Laos. Ah, nyala na lang. Mag-nyala taon to kaon. Crack to crack. I-crack daw buakon ko no. Crack. I-crack. Isa may mo crack ana. Anyala, anyala ka. Hello. Dali, dali. Let's go upstairs. No, yun gihuwad. Let's go upstairs na. Let's go. Go upstairs. Pwede kang gamba? Eh, pa. Pwede ko papangawin eh. Lili. Lo. Okay mo ha? Uy, si Zayn na. Bisaya, hodya. Uy, napakog. Wa na napakog. Sebenarnya sih nunggu nih. Sini, sini, sini. Sini, Kok, sini. ano ko? Kok, ano, ako nito, hold sa kok, hold. Terus gua na. Terus gua. Maya po na. Hold tarungan na. Tarungan na, hold. Sige.
Saya. Wala na, huwad. Drink na, drink na, drink. Drink na, drink. Ano sa lunch? Pre. Kasi buwan daw. Hmm? Ito yan. Hmm. Tayo din. Ta, ano? Guys, ang sauyo lang eh. Kung kutsila na kutsila mi? Gal, kansya di ka. Kisa ka ba din giri? Ha? Nasa kwarto. Ha? Uy, daga, ma'am ni mga daguma din ni, mga dago din. Mga dago ang pangita. Ah, nakita ka ng daguma? Yan, ikaw ang kahaman na eh. Sige ba? Sayaw na, sayaw. Pwede ko na araw, hindi ko lang. Ay, umuulan ka na. Parang nagpasalindi ka. Wala na ni Ana ang pamba. Pakita ni. Kuhan na rin siya? Kuhan? Ano na? Isang... Pangkagat. Kala kuya. Slippery kuya. Katro na lang. Ha? Katro. Ano ipahulog ka na? Sigo sa kundit. Hulog mo na mo din ha, oy. Patro. Hindi siya. Dili ka. Ano siya? Dapay siya sa patro. Ha? Where's the dog? Wala ang car na ko, nako. Ah, dili dito. Kani dito nawala na. Patro yan. Ano na ko? Isaya. Ada nagtinda mo di ay. Dinag ka nang Nagkating na nagpayo gamay. gamay. Ano na ko? Ay kani, man. Ha? Awa na lang. Bagwe. Lang. Ito lang kita siya. Patakan. Only. There. Here on. Ano oh, ano oh. Awa siya lang. Meron dula uwa. Ano lang. Oo. Ayun. Ali, ali. Dire. Ali lang, ali. Ito lang, bagal nga. Ali, ali, bibi. Ang sipon, bi. Wala na, nintulo. Doktor, mi. Tara. Tuloy sipon, Hmm, tulo ang sipon ni Bibi ni Bibi Saya. Bizya. Hmm? Alipit. Ali, ali. Gusto ko yung mayaya, kikana ron. Siguro gamay lang. Dagpeng sayo. Bisa yan.
truck. Luto ka na. Wala na, naluto ng sarap. Luto, luto. Ang car, naluto ng car. Pag galuto ano? No, no. Dara pa. Hey. Dapat si Papa. Kuno kay katiil na lansang ko na yaya yun. Okay. Dili ra. Ano? Dito saya. Love, nanay. Okay, dugdug man ni tatay. Dila sa kabila. Uy, ayun lang, sama na lang. Yaw na. Dili ka nang tambal mo siya, baby. May masamad. Siyempre, tawa. Masama ka lang. Mayaya, la, dugo ka mo. Samad din mo hansa. Bago. Bata, bi, bata. Wala ka. Magdugdug si tatay dito. Magdugdug si tatay. Ang awa ka. Ay. Bantay bata, bi. Buhi. Tanan. Wala mo to, bebe. Ay, samok-samok. Iskus tatay, oh. Iskus tatay laga. Oh, ay, samok-samok. Yung suko. Oh, yung suko tatay. Hagbong ka? Big. Chibig, wala na sa dito. Ha? Wala na siya. Banana man na siya. Uy! Ay, yung bagay maglo ko. Dili sa mga dila kayo maggabas. Ayun, eh. Yara ka. Ay, tutupo. Dili sa mo. Ay, ito. Puling mo mata, yayay. Oh, puling. Oh, alay, din, lingkod agad. Puling mo mata, bibigay na. Yayay. Puling mo mata. Ay, sorry. Isa ng kilo dyan, tapos na yun. Sablay lang. Pasablayan. Dili lagi kay nagdukduk si tungkol. Alam, iyak. Agoy. Uy! Luya, mabahan ka, oy. Pagangan yung puling. Aw, play mo ni Gwan, Zaya Play mo play. dai card, okay mo sa card. Ara o. Alin?
Uy, nilansang sentil oh. Uy, nilansang sentil. Mga bata mo, ito pala dito na talaga. Mo-apil man po ni sila, oy. Lalo. Mag-apil-apil ba? Awag ya gre. Ago, niiyak ang bibi. Dili magbad. Unsa man to? Unsa man imong giyaw-yaw? Dili man masabtan. Dili man kay ano. Naawa o nagdugdog silang tatay. Nag-ayaw man sila sa house. I-fix nila ang house. Unya, maadto ka din ha. Kasi kung mayayay ka, madukdukan ni mong hands, maanaan ni mong hands. Ah, maana, bisit ang hands. Pati na may hands si Saya. Umaana, maana. Sakit ka ay dayon. Right ka, maana. Maana, doon ka. Gre. Makuan ka na kuya, masamad ka na kuya. Masamad ka na. Ha? Uy, gani mo ka bad na. Hala, hala. Dili ko doon. Want water? Drink water. Oh, drink water. Oh, drink. Drink water. Dali. Oh, drink the water. Come here. Stand up. Drink water. Ara water. Oh, alibi. Drink water. Oh, hala, yayay, agoy. Hala, nayayay. Ibunalan. Dili lagi ba? Hala. Hala. Wa na. Hala, may away. Hala, yaway. Yaway niya si Saya? Dili lagi gani, Nuno. Na. Nuno. Ay, Nuno. Bunala mo ka na kape. Sige. Agoy. Yaway si Saya. Watch me. Maunsa di ka? Tinog. Ay, naugyak. Kuan. Ay, makuan ka dyan. Matunok. Hala, Saya? Mataga ka, Saya, oy. Watch me. Ay, kulamig sa hangin. Watch me. Psst. Uy. Watch you. Aman Saya. No! Ay, iko! No. Dili mag-wave, mag-dance ang head. Shoulder, knees, and toes. Ay, sorry na. Shoulder, knees, and toes. Knees and toes. Ears and mouth and nose. Very good. Asa man? Jug. Nose. Buhat ang Hans. Nose. Head, shoulder, knees and toes, head, shoulder, knees and toes, and eyes and ears, head, shoulder, knees and toes, ang sekon. Hoy, madukdukan mo si Bibi. Madukdukan mong tail, gigdug ka. Makuha yun namin tayo, makisat na, head, ano na,
Great. Hi, little monkey, jumping, know it's stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy, say hooray, hooray. If you're happy and you know it, say hooray, hooray. Suga kayo, oy. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, say hooray, hooray. Very good. Stomp your feet, sige, stomp your feet. Suga kayo, oy. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. Very good. Sugar stomp feet. Ha? Kung kusog, mag-stomp ang feet. Kusog kay stomp ang feet ni Kuya, uy. O, ikaw po, Mojo. Day? O, gani, ikaw po. Mama ko dyan. Oh, asus, asus. Dili na, Kuya, ha? Sorry, pagdunod. Kita halit. Mahal? Oh. Kuan, ka na. Kani, silo. This is the way we make our bed, make our bed, make our bed. This is the way we make our bed so early in the morning. Kulang ang plywood. Ngagan o palit. Sabi na paminaw si sayang. Ito, nagkwatar. Ito na lang mo. Ito sa limon. Hmm? Lips mo. Grapes? Pila po na. Mahal maguro na. Ayan na. Saan eh? Ilang kilo? Kinilo na eh? Ilang kilo? Awangan. Awangan. Awangan kaya na ako. Okay. Ba't ka rin yan na lang? Wala na. Wala na. Everyone ba? Ikatulugo na. Agoy. Ikatulugo na. Ikatulugo na. Saya. Saya. Nagkado sa kusog pag-aayo. Hindi ka na ang nagkado. Tama na
Ako na yan. Ikaw na. Magsitaw na gusto. Kaya mo doon. Hindi po ilis. Agay po. Ikaw mo tamo. Ako kung dito, di man yun dito kayo. Ang sakyan na kayo. Iman pa sa uban. Siya mo kuya, kuya wala gina siya mo dito. Kasi ka mo nagpaagi naman ako ka. Bigyan mo ka na niya. Ay, sugdan lang. Diyan na to. Tabasan. Yan, may tabasan to. Oh.